everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Niya na kita sa tong kwarto. Apan, naglabad akong nga gahula-una kung ulsaon at siya. Angay pa bagong labdon ang imong Hmm? Sayon ra ka na, mahal kong bana. Ato siyang hayaon din sa atong panimay. Indulhin siya ka na to makatapang, di ba? Wala una na sa pagkakaroon sa imong una-una, Armando. Wala tayo problema bahin ni Ana. Ang atong problema karon, mga gusto pa ko og anak. Soya na to pasin og may mahimo pa ta. Kiyod, kung ikaw na yung parayag, no? Tigil ko kabalibat. O siya kung gusto nga, mga anak ta. Apan, kung usagani, kung di yun ihatag sa kitasaan, dawato na nato. Mag-wish o na ta before ta mag-loving-loving. Atong ihangyo sa Ginoo. Noon ta, makabato na gid kita og anak. Ilsa, mahal ko kayo ikaw. Mahal ko sa ikaw, Armando. Nihila ka! Sabitan na lang na ako. Nagkatawa. Duha-duha lang ko. Sabi na! Oy, Ano ka duha-duha ko? Gaya ko! hiningkam ka rin gawin. Kita ka! Kusukay na ka sa kumalo! Luha na! Kaya patay ba mo hala ko kasi kwinta. Hala. Oy, mahal mga kumbasason. Kay, kutas. Ay, kutas. Cesar Ayan Kabaong! Mirza Sabnal! Elmer de la Sirna! Ilmo Bacos! Lucindo Ababo! Hain sinang Lina! Kakan ni asawa ni Roy Carpo! Kan taga-sityo Tuburan! Siya pa apelido ng Lina, oy! Lina, siya apelido ni mo! Biso-biso lang ta ng Lina! Wakita ta, biso-biso lang ta! Hala! Mahal! At sa mga yung ipang-misyon, nangawa na! Ha? Ano sa? Nangawa na sila! Wow! Ako na lang kisgutan! Kaya lipay na sila! Mulipay kong tao! Hilang! Hila! Hila kikintinod! Onya! Di ba na ginaluha na mong gihilak? Doon ba na akong hilak? Naaday luhang kamunggay! Nga, gasigap yung kamunggay! Patay ka mong gay! Kamunggay alas! Kamunggay queen! Kamunggay noibe! Ang gawa sana, perti paita! Maghubo-hubo ka sa kapait! Magkahubo-hubo ka! Magkalisod man! Wa ka na ikaabag, labi na isyot ni mo! Wa ka na ikabahag! Labi na isyot ni mo! Wa na ikay puhunan! Ako kasabot nimo! Ng imong luha dili tubig, mga dahon, mga kamunggay lagi. Hala. Ay, Ano ako? nya, saman. Din isip sa istia! Uy! Ah, Ang espada na nabuhin na niya! aha! Ambot ni mo ipasabot. Dunay prinsesa din he. Hain man, hain. Lagi! Duwa! Hiningkam ni Dundi ha. Ako na tatong gitabunan ng dagang mga dahon! Hilak na ba? Basin ang nalasa sa palibot! Prinsesa Estia! Ay, nisinggit ka ba ito? Prinsesa! Nisinggit ay. Kain ka! Prinsesa! Oy, prinsesa Pistia ko no. Uy! Prinsesa Estia! Ay! Histia day! Histia day. Guwapa, tingin na. Kaya prinsesa man. Ay, baka kapag damgoron sa. May espada. Hait na bang mga espada? Puniton ko gani, be. Oy, kabugat ng espada, ha?
Ay, kabog ato. Ay, mura di ko makadaog kung ako alsahon. Ay, haim tong gamay tingog. Ay, tara. Ay, dende! Huwat ako! Uy, tinanalay ginang imong paghilak, no? Ano man, tanawin mo na ako kabiluan ko. Nawala ko sa pagsasaste. Sundan to siya. Tungod kay, naigaw sa pala sa mga agaris. Unsay agares? Sundan niya rin alas to. Naman siya kalagda kong buhaya. Ang dagdag kinikpan na. Buaya! Mahadlok masatanim mo, oy. Limbawat yung balihibo na ko. Ang akong balihibo in taon. Ano kit mga agaris? Sangan nga buaya, hadlo kay ko. Pwede tabi-tabi po. Mga silingan, ingon na to. Ingon na, pwede tabi-tabi ha. Mga silingan, ingon na to. Mga engkanto, tabi-tabi ninyo, tabi-tabi. Kiningan nga buaya. Nani ko ipobya na. Traumatic na ko anang buaya. Traumatic. Kay katong kaaway ni Laura si Aqualos. Okoy mtos dagat, okoy. Buayag naong. Tanawa! Ha? Usay ko tanawon. Imong mata. Ha? Dinde. Hala! Nagkakita na ko yung na sa una. Kahayag sa daghangan ni Nipot. Na siya nimutang sa ubos nga bahin paingon sa may syudad. Siya diya! Basta doon na ba ingon ana? Doon ay dili ingon nato diya. Diliin ko na to. Dili pa niya sa ako. Nga sa ato pa, dili ingon ako. Og ikaw lahi magka. Kauban magas dili ingon ako. Oo, sabay. Ali kayo. Dili ingon ako. Ako baya, mortal din he. Kailangan magsusi ko ng dapita. Aha, magsusi ta diya. Oy, madugay tag-abot. Layo-layo man na kung aton lakaon. Di man ito maglakaw. Sakay na siya. Dahon na kong malupad. Uy, nagdisumagi kag tayhop. Uy, hala! Ang dahon ni Dako na sa dahay! Majikiro gina kang dindiha ka! Sakay na! Sa paglalan! Uy, mura man komersyal sakay na! Apan, tempo! Paglalan ito ang espada ni Prinsesa Estia! Muram kag si Sharon kunitay. Sakay na! Di man to ato madaog. Oy, labaw nang di kita mo madaog ang espada kay bugat man to! Madaw ito di mo! Kay, naku, magkakina ko! Guya ang paano din eh! Sige na! Hilasan mo manogo ka na ako. Ay! Madayon ang madali ito! Oh, hilas! Huwag mo kipalihog-palihog! Palihog! Ay ka na! Manogo ganit! Doon naging palihog! Sige! Akong guro yan! Uy, may nagdurbil. Gabi naman. Kinsa mo kay bisita? Ako sa sihon. Pero magdaon-daon og puspos kay pabangbuong gani mangrip kanina ako. Ako ni puspusan. Mubangon ako. Ay gabi naman! Wati ka ni mga ble! Kinatog na! Abuto na na to! Ang saan na kapapangutan na ako? Doon ay mga ble. Pangutan na! Kung naabot si Prinsesa Estia sa ilahan! Ha? Mangutan na kung doon na ba'y prinsesa sila ha? Nanayati na. Ang ako lang dili mo to. Dili mo to tinuon nga prinsesa. Unya, wasab din si ilang bay. Nakasiguro ko! Naadin eh! Natimahuan ako ang bawa ni Prinsesa Estia! Gamay na mag-ilong. Nangali siguro kaumot sa buwak! Ah. O ang mga kahayag! Nagalirong siya! Ibabaw sa atop sa mga pinayanan! Attorney Ilsa? Nadungog ko kaganiha. May nag-doorbell? Maubitaon ta akong adtuon. Out and out ko kinsa. Ayaw pangabli Remigio. Rimi lagi, attorney. Rimi. Sige, Remy. Ayaw pag-ablihi ha. Dis oras nas kagabion. Dili ka ninyo kaila niya emergency, Kung attorney. ako pa ka nang kaila manawag unta, magpahibaw nga mo anhin ako. Ay, basta nag-imong kliyente. No. Kung kliyente pa sila o gusto makikita nako, mutawagin sila sa akong cellphone. Remy, lain ang kulba sa akong dughan. Timan abogada ko. Wata masayod. Kung ako ba ka ng kontra o kaatbang sa kaso, o
Dunay mga nagsugo aron nga ipapatay ko. Ha? Uy, simbako ka diya, Attorney Elsa. Simbako ka diya. Maong ayaw pag-ablihi ang gate sa gawas. Lakaw, balik na sa imong kwarto. Attorney! Nakaabli sila sa gate. Ug nagkasod. Nangatkat sila. Unsa makailang tuyo? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.